Hala. Hindi sa dagat niya. Hala. Dagat. Dari, lingon to yan. Na. Nabuang naman yung bataan noon. Sobra mas kakiat. Nadagma na noon. Ya, tabang ya. Sama ka ay naguna-una man ka diha. Dali, dia. Dali sa diriya. Ligo sa ta. Sige ya. Kaligo na lang mo diya kay di ko magbasa. Gutom na mo kada. Alis sa mo dire mangaon sa tanyo. Oh, sige ya. Ara kami. Tara. Luto na. Uy, di na ya. Ngaon na ta dire. Unsa man imong baon gidala ya? Gutom di kami ba? Unsa man imong hala? Duk. Unsa man imong kanon niya nga dukot man na. Lagi lain ni murang isublas balay. Mana po niya bugas? Mabusog ka ta niya? Mabusog oy, natural kan. Asan sudan na to? Kanon ko na di mabusog ta sudan. Asam to sudan na to. Kanay may sudan na to ya? Mao na, mao Sus, gunay binuo nakabutang ko. diya. Ano nito? Asin? Asin. Ala, gikat ta naligog dagat ani nya, parat ang dagat. Asin pa to sudan, parat po. Kaluoy naman na to ani istasyon na eh. Bugaw islangaw kay bugaw na. Parata. Hingit niyo ha. Wala yung parat ani ya? Ano tubig na may parat meron. Gawin. Gilang, agwantahon ng tanigot. Uy, Taon taman nga. saan Kung kayo ka ako mag-eskwela ani. Lamig ka na. tal ko lang, katim na moto la. Ikaw sad gud taon na gud eskwela ta nga. Tagaan kag ballpen imo mga suyo pong tintagot. Awaron. O ang tag eskwela di. Kung tag asinan ni ron. Mo na. Nga pero yun ba? Para kay. Eskwela pa mo palis. Wala mo kanya. Ngano na lawa. Nakakuga ba na nito eh? Sa. Oh, ka. Kamu Ako lang ibutang ang sus ha para lami. Oh. Kom. ni. Kalami guys. Lami yung kay atinya mo ni pinaka the best. Kay wa man tay grado. Dalig kaon kay maligo pa mo usab. Dukot. Lami kayong dukot. Kaon. Dito magkaroon ka ulam. Natama ka kuya. Kalami nga. Di ka tuod ya. Asan na ito si Card? Di ba kasabot kung ito na ito nga. Bugaya po ni Card eh. Na. Sa karon pengon. Sig. Nagabot nga mo kuhan kay mag-picnic. Hindi ko dagat nga. Sigurado ko, maabot ko. Nagdag ito baon. Kaya man ito kayong tanong, nakahumam ko eskwela. Ngaon tago sa bigabot daw. Tanong niya! Tanong ba? Tanong ba? Takong spam na siya. Magpalibre kita ron ato niya kay gutom kayo ko. Kau ngayon ya? Kau ngayon ba? Doon kay, ikabot sa ito, palibre ka kuhan. Uy, lamig ito. Sudan daw nasal. Kau ngayon. Tadabi kayong kuhan eh. Hindi na balag, asin, basta. Kaon mo tarong. Kaon daw. Ikabot sa ito, dami ito dandanon, kaya doon. Siya mo yung nakugrado na to. Kaon pa mo dapay asino. Tampang kay na. Asin man eh. Kaon Kaya, tayo. tong. Ano na, Asa na karon padung ang mga buang eh. Ingo mo to nga mag-outing-outing. Ari oh nga bye-bye. Boy! Uy, nara mo dia boy. Oh, dali saan? Ala. Kami gumuta mo dia. Usa man ikaw na boy. nangaon na yun na, lamig kaon mo, kay dugay magay ka. Napade tayo di makaon boy. Lapa, Sard. Nani, Sard? Ali sir. Gusto, daghan na pag binuhi ni mo. Iya, oy. Unsa man ninyo pagkaon boy nga. Wala may nabilin. Kay baho kaya. Unsa may sudan ninyo? Gipit kay niya, wa mi. Aluya sa ninyo boy. Oy, Oh. muna boy sa Asin nga eskwela na, mo asin. di mo magtarong gud. Wala man ninyong sudan.
tilaw ako no kana boy kay katilaw ni sudan na da masudan na boy unsa man ni boy? Sudan na kanon man na. Alam, tilaw ako no kana boy. Sudan lang asin Sarge. O diya pa iso Sarge. Lami kayo Sarge. Mao lang tani mong kinaon sa mga pobre Sarge. Matay boy. Ayaw gikulip pa. Kaanukon. Parata ba na boy ay? Siyempre asin na mong sudan. Di Sarge, kaon Sarge. Tarog kaon Sarge. Atala na. Mayuti ay man na boy. Dili nang pa ito. Ang makayuti Mo na na Sarge. yun yung nadasodan Ang boy. makayuti Sarge ka na yung sudan di ba ya? Oh, Matay. Uy, wa mo mainom na boy. inom. Wow. Oh, tara. Bagid. Tubig rin dagat lagi na. Wa Tala. may na drink. Aw. Hinugawan sa na boy, balik na boy. Ya. Mas mayo. Pakorder na pagkaon eh, para makakaon tagtarong ani. Oh, Sarge. Libre. Gawa ninyo eh, mag-outing-outing Ikaw mamuling mo mga kwarta. Tibaw ka na mo Sarge, wa ta may mga trabaho. Tambay ra taon kaning usam. Wala mo ka Puta pa. na nagbinulpit in taon. Mangraha boy. Na wa gid yay. Saon man nga. Sa may ganahan Wa yung pagkaon boy. gid ka scrapan eh. Librihan lang ta boy. Unsa Sige, man sige, yung sige, sudan sir. boy ay. Libre mi Sarge kanang pagkaon nga kuan Sarge. Tawag ta boy, food panda boy. O pag-order ka, lami na Sarge. Kanang kuan Sarge, naaboy ka ng lami Sarge bakit? Nakita ko mi kakaog lami ani Sarge. Oh, hello boss. Sige lang mi kaog asi. Namo yung sa pagkaon niya na boss. Namo oh. Okay boss, kanang pinakalami nga pagkaon boss. Sarge, lami Sarge kan sipod Sarge. Oh, lagi inom dia. Grami sipod. Oh, Diba? sipod. Yeah, sipod. Oh, boss, Itong namo sipod ta boss. Mga tuna. Grami tuna. Ade ana. Oh, kana boss, kana boss. Sipod kay. Kana mga Aligo lami ka boss, tagdagat. lami. Ligaw tagdagat sipod ang hangay. Oh, kay ganahan ni ako mga barkada boss. Oh. Sipod Diba? lang tirada na. Di ba ya? Lami ka sipod ya. Oh, kana. Sige boss. Oh, ngora please boss. Okay, kaya na. Oh, sige boss. Ano yung gusto na? Oh, sige. Ikaw Sarge, lami na. Ano, sama na boy, oy. Lugawan naman ang inyo, boy. Igor ka to nyo. Yeah. Oy, Oh, gura. Sarge, sige na Sarge. Upat ka, order. Igor to nyo. Sige, basta basta makakaon mig tarong nga pagkaon. Sige lang yan kakaugasin. Luya naman tao ninyo, boy, oy. Wow, dugay pa mabot Sarge. Ay, nawag, boy. Bugat, Mauna ni, boy. Na. Sige. Gigi. Kaon na gitig lami. Oh, ilabas. Surong kaliro. Pud banda na, pud banda. Oh, sige boss. Sugatan lang ko dos may gate gawas. Oh, sige boss. Oh, sige. Ana boy. Abot ninyo pagkaon, boy. Paano na ka, boy, ah? Bati sa ko, bati. Balik ako, boy. Abot ni Sarge. Oh. Gali ah. Oh. Uy, ano lang boss? Tara mo order sir. Sugato na day katos may gate unda. Ay, gato na ako sir kay burdugem kayo. Salamat din nga bilang na. Sig 200 lang sir. 200. Oh, tigdajayin sila na boss. Salamat sir. Matay. Dito Yeah. may ano sir na. Lami makani mong mga pagkaon ri. Kana di ka kamahayan Kato agad. na mga exclusive. Ato na mga tao dito nga obeto yung mga digos pagkaon taon. Kana boss. Kuangan sila na. Hindi tag mata ba ano? Kanang pikot ba pikot. Pwede na kay patangtang imong mask. Ano sir? Aaminin ko na Yun lagi ko. Para-paraan yan ka na naman. Dumi na kayo trabaho na imong isip delivery lang ka. Buhay pag sir. Aw. Mga 1 year away. Asa di ka nagpuyo? Tugunahan. Kasi gutom na ka na ako. Mga unta na. Kiram ka naman sir. Matay maikog butan nimo sir. Sige lang, okay lang. Matahan nimo ya. Kaya mga ulan ta kay Bong. Driver ko Gutom sa- ko na. Layo pa ba yung imong bilibilan mo? Gutom na jud ka anak. Mga unta na. Tud may lagi ninyong tunas ha? Mga anak ram gud sir pertuna gyapon ni kada. Sige lang. Sige. Oh shit. Nakoy, kunin lang guys. Wow, ka? Ayun sir. Fry mo na sir. Ayun, gunitin lang. No, tara ba ka bukod sir. Okay na lang, Inyo, ha? okay na. Dapat rin dessert lang ba? Sabihan ka ni. Ito lang, dalaan lang niya, ibaw na lang ni kay. Tara sir.
Tay maikog buta ni Okay mo na, na sir. okay na. Ay, nagsama. Salamat, Oh, sir. to rin. Sige. Amping ha. Aray sa ko sir. See you next time lang. Gamay ra pag yung order sir. Sige, okay ra. Bye-bye. Boy! Oy, sir! Nara, boy! Gaya ni mo eh. Kaya mo sir, say abot mag pila ka oras. Adugaya ni mo nagkuan sir soy. Ay, dugay ba nga? Sugat na. Mo na order. Rider! Oh, nara, boy! Lami ka di ba? May na lang yung Mga mga. tipod. Kaon lami ka dai. Tuna na sir. Tuna na, boy! Tuna, boy! Hala. Bukog naman ang lagi ni sir. Agoy, boy! Pagin, boy! Scam ta, boy! Scam ta! Usog yung kayo mga scam, boy! Sa kuan, boy! Kana inline, boy! Order, boy! Pagin na, boy! Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang hinamahal ko? What's up mga Iskilwag? So welcome back guys sa atong YouTube channel mga Iskilwag. So karon pa yung naka-upload sukad-sukad tungod sa among mga problema nga encounter mga Iskilwag. So hinaot nga na pa mo og magpadayon pa mo og suporta ka na mo mga Iskilwag. So balik na ta mga Iskilwag o public mga sunod-sunod mga adlaw tingali public ta. So it's time to shout out. So shoutout dahil kang Chari Dubs, Charmin, Chari Lerios Everton, Hazel Candarboncia, Cypher Lapiniosa, Era Tumbiga, Hazel Joy Antalio Boltonado, Razor Ando, Leslie Smith, Julito Pogi Swan, Blue Dragon, Ernesto Bailon, Gilmari TV, Barakudo Show, Digitorx TV, o shoutout Bobby Pataytay from Calatrava, Negros Occidental, o kang Jeprox Idol Channel, Tabaghak TV, o Boy Dorog Vlog. O shoutout balay kang Jerusalem Semblante, salamat kasi mong suporta. So thank you kay mga Iskilwag sa inyong solid pagsuporta sa mga nga hinaot nga magpadayon pa yun mo mga Iskilwag og pagsuporta. So magpadayon ta mga Iskilwag. So see you sa mga next videos namo sa mga hinanggaw pa yun niya videos. Umaabot pa nga. Maabot pa nga mga funny videos. So taboy lang ta, It's Let's make makes you laugh.